Atong sayran na labing kalambuan kabahin ni panangbangga sa fast craft o cargo vessels. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, may pagawas karon og official statement ang tagduma sa barko nga MV Fastcat Taliwa sa nahitabo nga panagbangga kagabi. Sa opisyal nga pamahayag sa Archipelago Philippine Ferries Corporation, ang operator sa MV Fastcat nangayo sila Bob og dispensa sa ilang mga pasahero o sa ilang mga customers nga naapektuhan sa nahitabo nga panagbangga sa ilang barko kagabi tali sa usa ka container vessel sa may Lawis Ledge habig sa Dakbayan sa Talisay. Misaad ang kompanya nga mohatag sa tanan nga mga assistance labi na ni atong mga pasahero nila og sa ilang crew nga nakaangkon og samad gumikan sa nahitabo nga panagbangga. Nasayra nato nga tulo sa pasahero ang nadala sa ospital. Lakip na ang usa ka crew nga naatlan sab nga didto sa CR ni atong higayuna atul gyud mismo sa panagbangga sa Roro passenger vessel ug sa cargo vessel habig diha sa Lawis Ledge. Misaad sila nga mohatag sa tanan nga mga panginahanglanon ug makig-alayon sa tanan nga mga government agencies sa Cebu Ports Authority, sa Philippine Coast Guard ug sa Maritime Industry Authority aron nga matino kung kinsa gyud ang sad-an ni atong maong insidente. Apan gitataw nila nga base usab sa description o sa ilang mga pamahayag nga nakuha, tataw nga daw sa dili ma-attribute o dili matumbok nga sa ilaha gyud gikan ang sayop ni atong maong insidente. Hinuon bukas ang kompanya nga makig-alayon sa government agencies alang sa tukma nga investigasyon pagtino gyud sa nahitabo ug pagpugong nga mahitabo kini pagbalik. Wala pa tay statement sa tagduma sa cargo vessel nga Ocean United Taliwa niining nahitabo kagabi. Samtang gibutyag karong hapon, Bob, ni Commander Alvin Dagalea, ang commander sa Cebu Coast Guard Station nga gikan sa pribado nga tambalanan, tulo na lang ka mga pasahero lang pitong usa ka crew ang nahabilin karon sa usa ka ospital. Nabalhin ni sila sa lain nga ospital karong adlaw alang sa dugang pang mga medical treatment. Ang usa matud pa nakaangkon og fracture samtang dunay pasahero nga nakaangkon matud pa og bunog sa lawas gumikan sa impact ni atong nahitabo nga panagbangga sa duha ka mga barko. Karong adlaw gisamo na sa Cebu Coast Guard ang mga kapitan sa duha ka mga barko o gimanduan na nila nga muduso dayon og marine protest aron makahatag sa ilang eksplanasyon sa maong nahitabo nga panagbangga. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.